Gisponsoran ka na. Ayay. Tuo na ng istorya pre. Ginawa ka. Dali na ba? Di na mo vlogger no taga mo ko ano lutunon. Ay, may kusmekos na to, may kusmekos. May kusmekos na to, may kusmekos. Nagtay. Man magigaro grabe magdahag mi kosmikos pre. Grabe na yan. Ay, bobo na. Wow! Oh, mga choy. Laay kaya yun. Sagay mong kuanon garon nga. Pwede mong laya. Oh, turo. Laay kaya. May luto ta. Oh, ato to. Bula ba bula? Igutom no ga. Hapon naron. Atrasaw na kayong oras. Wagi ka karon sa kuan. Oy, ano ba uso? Usam ni. Oh, manok mo lang. Yatag, sponsor. Basi kinawat ka mo. Gisponsoran ka na nga. Ayay. Tuo na ng istorya pre. Kinawat ka. Sponsor. Kinawat ko na nimo. Sa mukha man na sila, ganito na oras balay ko. Mukha na sponsor ka na rig. Dali. Ito na luto kayo. Talaga. May hapon na po ba? Ngita mo kumagay. Wa mangyot. 101 man god. Tuwa po lang. Hindi ko sa botong ba? Ano ba? Ano siya? Tako lang mata nimo. Ba't patuloy Ikaw na kubuta. Gibiyaan ra man ka? Oh, dali na ba? Di na mo vlogger no taga mo ko ano lutunon. Ay, labi. Tao ba? Ano dili ka mo? Wapo. Wala ka mo largo. Wapo. O mga choy, ang ending gyapon na ni ako gyapon puluton. O da sa mo kay magluto sa ako. Mga choy, mag-cooking soda ko mantika. Mga choy, atong ilolo na atong Bombay House o atong vitamins, sili, bundaki. Kumanda, may kusmekos na ito, kadali mo siya, may kusmekos na ito, may kusmekos. May kusmekos na ito, may kusmekos. Kuha na sa lubot na to, anak. Taro kayo. Nagsugod ng pagpapuwa. Sabi, ba ka nagluyo amin hong ka? 101 man god. Karan di karon. Yabo na hurot yung halot sa mga naon. Lord, mga chay, ato ilolo ng chicken feet, chicken body na, chicken body. Eh, bundak. Kumanda, may kusmekos na ito, kadali mo siya. Kuyawan. May kusmekos na ito, kadali. Ay, may kusmekos. Kuyawa makadag mi kosmikos oy. Kuya, mga karon magadag mikos mikos muron nga naman gyud ka luwa. Ay, may kusmekos, mga Tro, tro. kusmekos, ay, may syuk. Kaya tagdagwa. Yan mga chay, ato na timplanog, magic sarap. Human, chili sa mix. Human, oyster sauce. Human, amigos mekos na ito, kadali mga chay, amigos mekos, tornado, amigos mekos. Human, ato mo tangag pates. Davao City. Ano man ang Human, ato mo tangag chuka, amigos mekos, mga chay, amigos mekos, na ito, kadali mga chay, ha? nagtay. Man magigaro grabe magadag mikos mikos. Amigos mekos, Grabe na yan. mga chay, ato na ilo lang atong tuno. Sige tawag halang-halangab, Bicol Expresses. Human, amigos mekos na ito, kadali mga choy, amigos mekos. Wow, pagasoy. Ay, okay na itong halang-halangab, Bicol Expresses. Luto na niya, ato ni haonan. Ay, bubod na, wow! Iting na, wow! Giting na mga choy. Lah, mga choy. Ano? Ikaw mga choy. Yan ang nasabi ko, Express eh. Sige na yung pagkalutuan dun? Sige na yung pagkalutuan? Halang na Bicol Expresses. Yamiya good. Dumi ang mga choy eh. Nagi din si Alondra Gusay Hugan. Gusto ko yung winter siya yung palawagan. Ang just may mayroong 20 mil.
nyo. Alendra Rochelle Hogan. Muna yung Facebook account. Musta, Choy? Na, kita lagi no? Di kompletong halang-halang Choy, wari Choy. Ah, gaya bukan lo eh. Siligi. Puna pa na to Choy. Apo na to. Grabe bukan lo eh. Ang siligi. Isuan baging sili. Anak ko yung sili, Choy, oh. Na, sili ko, no? Gani? Oo. Sili, isuan baging sili. Halang-halang. Ano? Grabe gini si kani ko, no? Kasi masulti ni Wana. Baba ang murag lumot sa mga nga kibot-kibot gitu. Mata, magtakilid. Murag na teleskopyo. Kita kayong. Yo. Kaon. Ya, Choy. Okay na, Choy! Bon, ali. Ado man. Unsa? Murag ginaw ba nung takogo? Mangga nga ang sili. Kana gisuan baging sili. Grabe. Siguro ba to? Sige na, murag magag ka ng... Lah. Ikita rin. Murag ako yung ipon ay. Kaon mga Choy. Dah, grabe nang singot, oh. Lamay gini halang-halang samot ang nasili. Lamay gani samot sili oh. Allah. Tanaw mga bako agtang Dahil? Imo, oy kwenta. Oh, mga Choy! Ledek na! Wow! Ikaw, Choy, sa mga Choy. Ah, wapa ko lidik ko. Ito kita, eh. Lidik na mo, wapa mo bawa na dia. Ang shoutout lang ko ni Arturo Okita, Bustoy, Jonalyn Ponce Balele, og ni Von, og ni Arlen. Shoutout ko sa Star Sender. Ma'am Itzil Digway, kung Ma'am Ben Kimura. Shoutout! Og Stephen J. Alcober. Og shout out ikaw kan si Anday og ang para sumaya og ang Wednesday. Shoutout kong Boss Choi, Rad Kagante, Jeff Talisik, Jerry Ayuban Kuray. Shoutout! O ang Arturo Cueta, Jonalyn Punsi Balili, o Gwapong Manok Pitch. Shoutout! O Dexter Daniels, o ang Ifla Tinirife. Shoutout! O kang Agosto Dos Mini Vlog, Ruby Vlog, o kang Jose Benji Boysing. Oh, Rosario Piasidad, Amelita Jimenez. Amelita Jimenez, o kang Walang Love. So, wa pa may shoutout diya. Comment lang mong gotro. Wow!